Ang kinabuhi ni Maria Magdalena gihimuag kanta ni Freddy Aguilar. Kamao mo na? Magdalena. Kay maunay common nga nailhan nga si Maria Magdalena usa ka makasasala nga babae niya. Ang pinaka-related kay sa iyang pagkamakasasala mao kining sala sa prostitusyon. Kay babae man siya. Niya gani dias Bible mura og napakunoy mga duda na kadto bitang babae nga batuo na unta aron patyon mao kuno tos Maria Magdalena, pero wala man say proof ani sa mga Bible scholars no nga tinuod ni basiglain sa tunga babae. Pero mao nay kanta ni Freddy Aguilar, Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan kanila maiintindihan. Kung ang imong anak ginikanan ka, anak nimong laki, mga sawag prostitute, sugot ka? Uy, tubag mo di ay. Musugot, dili. Di musugot. Kung ang pari, mukuyog og prostitute. Musugot mo, dili. Di gyapon? May padayong Ginoo ninyo kay midawat pas prostitute. Ni gakos-gakos pas prostitute. Una gud niyang pagkabanhaw, tikita siyang Maria Magdalena. Mao tong pag-report ni Maria Magdalena ngadto sa iyang mga iyang mga kauban nga ang Ginoo nabanhaw ana dito sa lubnganan. Awa gid silang tuo. Wa gid. Kay tan-aw nila kinsa man sad ka, ilado man ka sa imong pagkamakasasala. Pero si Maria Magdalena, ang iyang pagkamodelo nato kani giyong pagbiya sa sala. Para nako mao ni ang pinakadako niyang apostolic message. Unsaon pagbiya sa sala ug unsaon pagpapahawa sa yawa. Kay pito guto ka bukyawa so niya usalang kayawa ha. Daghan kay na siyang mabuhat nga kadaot. Thousands or millions sa mga kadaot kinabuhi ang mahimo sa usalang kayawa. Nya pito guto. 40 gito niyang daotana. Kamo diha tagpila may yawa ninyo diha ron? Ha? Di mo mangutana sa ako dire. Oy, kamo otro sa doy, daghan sad mo giyawa. Ako nasa ko'y akong yawa. So, ang unang misyon ni Kristo sa iyang mga apostoles, pagpadala na niya, nag-unag yun ng pagpapahawa o mga yawa. Ang ato kong nahibawaan ragod sa pagpapahawag yawa, kanarag yung exorcism. Kana bang magsigi o ka ng pangadji baw niya, hingin lang ang yawa. Niyang tanaw sa natos taong giyawaan, kanarasang mausab ang tingog, kana bitang magsigi na og limbag-limbag niya, gamay kaing babae niya, kusgan kayo bisag pito pa kalaki, itukmod lang mo na itong tanaw nga giyawaan. Unsa man gitinuod nga taong giyawaan? Kada nimo himog sala giyawaan na ka, kay ang yawa tag-iya sa sala ug ang iyang presensya mailhan nimo kung naa ang presensya sa sala. Naamoy sala. Oh, giyawaan ka. Naayawa di ani mo pila maron kabuk imong sala. Mao sa nay gidaghanon si yawa tingali. Ambot lang base sa dosa ka yawa magda sa dog 20 kabuk sala. Basta naa nagitay sala na natay yawa. Nakaron unsaon man pagpapahawa anang yawa. Mutawag ka ditong exorcist nga otros ang sadan. Pwede. Ngano man dadon lang gud sad. Pero ang pagpinakanindot ang gibuhat ni Maria Magdalena, naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kana nga word bitaw, lawom na kay nastanan, naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kung mawa ang imong bana kay tuas iyang kabit, kinsay imong pangitaon? Matod pas unang pagbasa, gipangita ko ang akong hinigugma, nagsuroy-suroy ko sa plaza sa syudad,
Wa na'y taong galakaw-lakaw, ako na lang. Diha na ang mga gwardya, gasuroy-suroy na, ako pagit silang gipangutana, kitaan ba nimo akong gihigugma? Wa sila kita, sige dyan kong pangita. Hangtod ko nung nakitaan gid niya ditong iyang hinigugma, gigakos dayon niya o wa na gid niya buhi, gida niya ngadto sa ila og sa iyang kwarto. Nakaron, kung ang imong bana mawa kay tuas iyang kabit, kinsa may imong pangitaon? Ayaw pangitaa ang imong bana. Ang pangitaa ang Ginoo nga maoy nagkuyog sa imong bana dito. Ang Ginoo kuyog mo na nato god. Di ba? Ningon man siya, dili kita mo buwagan bisag asa pa mo hangtod sa katapusas kalibutan na agyo ko kuyog ninyo. Karon ang imong bana tuas kabit kinsa may kuyog ato dito ron? Dili ang yawa, ang Ginoo. Pero ang yawa mo iyang gi-entertain kay og naaga ni Ginoo na ginang yawa. Mao na hinumdumi ha. Karon dinhi naay Ginoo dinhi. Ni asa yawa ron dinhi. Oh, naay. Yung tupad ay. Kana ding iniingos pari ang Ginoo manaka ninyo nya dira ka mo tubag mana ra ka. Awa na kana patubagas yawa. Kana ding ini pangutana nako nga mututok ra mo nako amoy gitubag. Kana gidid-an na kasyawa pagtingog. Labaw na gyud inig suroy sa sibot wa kay ihog akana porti na gyud yawa. Dili akamo sa no tuo sa ra mo anay kung gisulti mo hug na lang sa noon mo bisag di unta nimo ihog unta. Mao lagi na ang kanang yawa kuyog gina siya gasang Ginoo na gina siya hasta gani ang Ginoo gapuasa gapasting gaampo dito sa disyerto giadto magisyawa. Kay ang sa kinsay tintalon siyawa kana yung naas dool sa Ginoo nga magkatong iyang kuyog pula naman siya adto. Na inyo bitang bana kisa may sigyag tanaw ikaw katong silingan nindot to tan-awon ikaw mag short ka moingon mo na imong bana pag ilis dito ikaw lain sa nimong short ka diha pero katong silingan lamian silingan kisa mo sa tanaw pare. Inyo sa kong iapil ang kuan ang kanini mayong buhaton og makasa na gani ka or makasa ang imong gihigugma pangita gyud Ginoo mo gina siya. Karon bitaw kaning akong kuyog dinhi sa simbahan akong duha ka sakristan wa man ko kauyon sa ilang pipila ka mga buhat perti na kong hiubusa nga ako na silang giwarningan karong kutob karong Lunes. Ang usa niingon gahapon nga adto na ko der biya na ko. Karon na sa ko na ko isa biya kay melandong sa ta kutob las Lunes. Nga karing period gikan gahapon hangtod Lunes ako na malandong ngita ko Ginoo wa ko ngita ani nila kay mga yawanon man islagnaw nangita ko Ginoo. Sila sa damot nangita ba sa ka sila Ginoo. Nako mamalandong ta. Nya maghimo tag atong desisyon ini ka Lunes. Pasabot mangita sa ta Ginoo. Duol usas Ginoo una i-finalize imong desisyon. Kanindot no ang manag-uya ba magkita sila. Nya moingon din ang laki na sorry na ta. Ingon siya kisa atong gipangitaan Ginoo o kaulag. Ana. Sa inyong paminaw madisgrasya ka na sila. Posible makras ang motor. Pero di makras ang ilang virginity o purity. Nga naman, ngita mag Ginoo. Pero ang imo na ganing pangitaon, ang imo na ganing gusto, ang imo na ganing mga katagbawan, patay ka diha. Kanikang nag-donate nato din sa atong parokya o dagko kayong mga kantidad. Kinsa may ilang gipangita. Nya labi na ginang muingon, Pader, ayaw gyud i-mention ha. Anonymous lang yun pader og imong resibuhi lang pero ay lang yung i-mention kinsa kay gipangitaan nila amot lang for sure ang Ginoo nangita sila Ginoo dili importante pila kadako gidakon sa akong kantidad nga gihatag or unsa ka gamay basta ako mutampo ko aning maong proyekto tungod kay nangita ko Ginoo gusto kong maduol sa Ginoo. Nabitay ni text na ko karon, Father, nihatag ko ani
Kana ganing ang ako ra yung pangayoon pader, iampo ang among pamilya nga magkasinabot unta mi. Kay medyo gubot pag yun may karon. Ana, nangita siya Ginoo. Nya mao ni ang paagiha. Kanindot no, imong kwarta ba, imong spend kay nangita ka Ginoo. Kay sa imong spend kay nangita kag shabu, nangita ka og beer, inom ra ba sa kog beer usahay. Nangita og tuba, nangita og kulapo, nangita og red horse, o nangitag sigarilyo, nangita og unsa pa na dihang imong ibisyo. Kanindot gamit ang kwarta kay nangita Ginoo. Mao na atong pasalamatan ning nangita Ginoo. Wa say mga tao karon nga purti ka makasasala nga dili mausab. Usay mo ingon ra bata, di na gyud ko mausab pa dire. Saon man gini, mao naman gini niya. Adik naman kay kustanan. Pangita Ginoo, kana na lang imong drug addiction mo di mawagtang. Iduol ra gunas Ginoo god. Nya hilak yun. Hilak ba? Anang pangita gyud Ginoo, di ka kita Ginoo hilak. Oy, muhilak ba nunta kay wa ka kitang kwarta? Muhilak ba nunta kay wa nay amelioration? Muhilak naman nunta kay wa na ang atong paborito nga TV show kay nawa ng prangkisa. Anang mao naman nun atong hilakan. Ayaw pangita Ginoo. Bahala nagwa na di imong bana, wa na di imong asawa, wa na imong anak. Bahala nagwa na ipari. Pangita Ginoo. Nya ibalik nas Ginoo ang tanan. Inikakita na nimo niya. Nya ay gid siya buhi Pareha nang magrosaryo ka. Pangitag rosaryo, dili rosaryohan, dili cellphone. Pangitag Bible, dili TV. Ana no? Basa dihas Bible, dili sigig basa lang anang newspaper o mga chismis dihas YouTube o sa Facebook. Nya mo na inyong ginabuhat. Labaw tanan kanimo'y pinakaimportante matud pa ni Kristo, pangita ako diha sa labing ubos sa imong isig katao. Diha sa labing ubos, pangita ako diha sa mga pineriso, sa mga way balay, sa mga way gikaon, giuhaw, kanang na ang mga way sinina, kanang mga masakiton, pangita ako diha, kay na ako diha. So karon iguli news niyong balay, na adito'y way balay, siga kaig mata, daghan kaig patik. Kung sa may mong isultis imong kaugalingon, ani ana ang akong gihigugma, nga gaksa dayon. Matod pa sa unang pagbasa, gaksa dayon. Nga ayaw nagyog buhi hangtod nga madani mo sa imong kwarto. Ngayon indog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita sa amahan og pangayoon nato ang tanang grasyang atong gikinahanglan diha sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo.